Atong hisgutan karon may tungod aning sinuotan sa mga tao kay ang istorya sa uban ang mga sinuotan karon lahi na kumpara sa una. Mao na nay uso ron, lahi na tong sa una ug lahi na pud ang karon. Normal na daw ng karon kay mao na nay uso karon sa karon nga panahon sa mga new generation, normal na daw na ng mga suot. Pero atong tan-awon sa Biblia kung kaning mga new generation nga mga sinuotan karon o uyon ba ang Ginoo o gialaw ba sa Ginoo ang mga sinuotan nga giingon nila nga normal na karon. Atong tan-awon sa Bible, atong tan-awon sa Biblia aron atong mabal-an kung kanang mga sinuotan karon nga mo'y nakapahugaw sa kalibutan o normal ba o gialaw ba o dili ba masuko ang Ginoo nini o uyon ba ang Ginoo nini. Atong basahon sa unang Timoteo 2 bersikulo 9. Nag-ingon dere, buot usab ako nga ang mga babae magmaligdong ug magtinarong sa ilang pagpamisti. Kinahanglan dili sila magpalabig dayan-dayan sa buhok o magdayan-dayan og mga bulawan o mga perlas o maggamit og mga mahalong sapot. Igsoon, giingon diri sa Biblia, giingon diri sa pulong sa Ginoo nga magtinarong kita sa atong pagpamisti. Pagpamisti mga sinuotan, atong mga sinuluban. Mo na igsoon nga dili gid ay alaw. Dili gid ay uyon ang Ginoo. Yan ang giingon nila nga ang generation karon mao na nay uso. Igsoon dili uyon ang Ginoo sa mga sinuotan nga dili formal. Tungod kay kung atong tan-awon, atong kuagbase, mao kini nakapahugaw samot sa kalibutan, daghan na kay issue, daghan na kay rape tungod ana, daghan ng mga krimen, daghan ng nahitabo nga dili maayo tungod kana sa mga sinuotan. Mao ni nga verse nag-remind sa atuwa, nag-remind sa mga babae, gi-remind ta, gi-refresh ang atong pagtuo, gi-refresh ang atong nahuna nga padayunan bagyo nato kining mga new generation karon sa mga sinuotan. Labi na gayud kung naa ka sa simbahan. Tungod kay kung magsuot ka og dili formal nga mga sinuotan during sa mga pagsimba, makadistract ka sa uban, makadistract ka sa mga nagsimba. Ug nag-ingon pa gani siya diri nga dili ka magpalabi og dayan-dayan sa imong buhok. Bisan gani sa imong buhok, sa pinangayan sa imong buhok, dili nimo palabian. Ug niingon pa gani siya diri nga dili ka magpalabi pod og dayan-dayan sa mga bulawan o sa mga perlas, dili ka magpalabi og suot sa mga perlas. Ug ingon pa gid siya nga kanang pagsuot og mahalon nga sapot. Igsoon dili required kung unsa ka mahal o dili required sa Ginoo nga magsuot kag mga mahalon nga mga gamit, mahalon nga ilisan para mosimba kaniya. Ang gusto sa Ginoo nga formal kang tan-awon, bisag unsa ka barato kung formal ka tan-awon diha sa Ginoo. Tungod kay dili basihan ang imong gisuot kung mahal ni or barato, tungod kay ang gitan-aw sa Ginoo ang imong kasing-kasing nga mantinud-anon sa Ginoo. Mao nang gi-remind ta sa Ginoo nga dili lang ni sa mga babae kun dili kanatong tanan nga presentable ta nga mosimba sa Ginoo. Dili ta kanang mosunod sa uso karon ng mga sinuotan nga dili na maayong tan-awon ug dili makita ang imong pagka-Dios nun sa imong gisuot. Igsoon atong basahon sa unang Timoteo 2 bersikulo 10, nag-ingon dere, hinunua magbuhat silag maayo nga maoy angay sa mga babae nga nagpaila nga Dios nun. Ang gusto ni Lord igsuon nga mobuhat kita og maayo. Dili kita mosuhid sa mga new generation karon nga maoy ilang giingon nga mao na nay uso ron, dapat natong sundon. Igsuon dili uyon ang Ginoo ni ana. Kaya ang gusto sa Ginoo nga mo reflect ang iyang image diha nimo. Mo reflect ang imong pagka-Dios nun ngadto kaniya. Dili gusto si Lord nga ang sala sa kalibutan atong padayunan tungod kay dili uyon ang Ginoo nga mutan-aw kanimo nga ni sabay na ka sa uso karon. Ang gusto sa Ginoo nga mahimo kitang matinud-anon ug atong ipakita sa kanunay ang atong pagka-Dios nun nga makita kana sa atong binuhatan ug makita kana sa atong sinuotan. Dili kita mosuhid sa uso karon nga wala makahimot sa atong Ginoo ug dili uyon ang Ginoo ni ana isuon.
Hinaot nga atong buhaton ang maayo, atong pasidunggan ang Ginoo sa kanunay, pinaagi sa atong sinuutan nga mo reflect ang atong pagkadiosnon sa matag usa. Dili lang ni sa mga babae kundi alang kini sa tanan nga nagtuo diha sa Ginoo. God bless sa tanan.